Okay, sa pikas bahin mga kaigalaan, ato sa tagag pagtagad tong sa murag call center nga company mahigala gigamit sa pagpangilad. Yung taon-taon. Pero sa pikas bahin, kining hipodromo himo na karon og lakang ang barangay sa problema sa pagbaha sa pipila ka mga residente kilid sa sapa diha sa may Kahipa Creek. Na problema ni mga residente diha mga higala, mga estag baknaon ni kasamang Aida Tampos. Kaya dunay problema og ilang giaksyonan ni ron. Unsa ba tong nabat mga video nay? Atong i-check usa mga higala ngano man ang problemahan, no? Atong kuhaon ang live report uban ni kasamang Aida Tampos. Yes, kasamang Aida. DYHP RMN Report. Mayong buntag Attorney Rufil og sa ato mga sukintig paminaw naglalog-nalog ta diri sa sitio Kahipa diri sa Dalcaba barangay Hipodromo Attorney Rufil diin gihimo nato atong constant follow up gumikan ning dako-dako sad nga problema nini mga residente sikbit or kilid nini Kahipa Creek. Kung mainumduman niadto buwan sa February earlier this month sa Mayo Attorney Rufil nimo tag follow up gumikan kay nasinasi naman nato mga pagguan-uwan samot na kuno galing maabot na ang gikahadlukan na rainy season, gikahadlukan sa mga lumulupyo diri ang pag-agas o ang pag-awa sa tubig dining sapa karon dinta na himutang gumikan kay sa ato ang mainumduman sa ato ang report diri sa DYHP gisirado man ang katugaling sapa gumikan atong gi-construct ongoing development sa Asnar Basket Properties Attorney Rufil. So niadtong miaging buwan ang Cebu City Council ni Mandro sa pag-abli pagtangtang sa concrete slab ang usag yun ka solid nga pundasyon sementado nga gibutang sa Asnar Properties sa iyahang gi-claim na sila na nag-iya diin natabuna na ang maong sapa o nga naging adlaw ato ni Rufil lumatigdan sa mga residente nga wa naman mo agas ang tubig nagpundo naman lang Wa na mo flow ang tubig. Wala mo flow ato ni Rufil og mao na sa ilang kabalaka nga nagwan-uwan ra ba lisugod na og overflow ang tubig dito na paingon sa mga kabalayan hangtod karon mga tungura ato ni Rufil. In fact sa kuno himutangan karon lahi ning portion nining Kahipa Creek atong labay na kung report doon sa ni adtong exit gate katong paingon na sa Asnar nga yuta ato ni Rufil apan di na ta nakatunog didto gumikan kay ang tubig murag paingon na sa sobra sa tuhod paingon na sa hawak ato ni Rufil o di na ta makataak pa. So mao na nga nangita ko laing way nga maka anhi gihapon ta makapaduol ta sa sitwasyon karon diri sa Kahipa Creek nga pila ka buwan na ang gihimo nga lakang sa Cebu City Government no ma-acknowledge maghapon nato ang ilang paningkamot mga department heads apan nganong pabiling gihapon nga unresolved ang maong issue diri sa Kahipa Creek Attorney Rufil og samot na sa dihang nabantayan nga di na flowing kay allegedly wa man ta di man kita makasud ngadto no sa property Attorney Rufil hingpit na nagisirhan o wa na gyud kagian pa ang tubig unya ang tubig Attorney Rufil mahita bigog kalutsan Dili man pwede na Inday Aida, no? Kana sapa man na dugay ng panahon sapa man na kasamang Aida. Di na pwede nga pa siladaan lang ang mga private persons diha sama anang Asnar. Mama kani nagsilado ana. Yes, Attorney Rufil, no? Kay mama ni Asnar Basket Properties. So, doon ka, mama ni iriyaha ka so gidemolish. Ato sa Valentine's Day sa miaging tuig. O karon develop ang property. Wala pa hinoy structure, pero ang yuta lang una, Attorney Rufil, ang maong gi-develop, gi-ugmad. O sa pagkakaroon, sirado na ang maong utlanan na imutan gud nga dunay utlanan kay di naman kaagi ang tubig wala man gikalutsan ug nangita na lang ni kalutsan nga moadto sa kabalayan ug niadtong mialabang mga gabi naniligro ang kinabuhi sa mga residente Attorney Rufil kay adto naman musod sa balay. In fact atong nalakbay mga semana tagahawak man ang tubig Attorney Rufil unya hawak ba day nato nga dunay makalas nga kinabuhi o niabot si Cap Dondon Bacolod o ato mga Chabay Loses o si Konsehal Robin Conejo sa Attorney Rufil. Ang himo sa barangay Attorney Rufil no ato pangutan-on si Cap Bacolod ari lang mi diri sa igbaw lang ko Attorney Rufil Cap. Good morning. Live ta karon sa DYHP si Attorney Rufil Banyo. Kagabi na matikdan ako Cap nga ang Barangay Fire Brigade ug CDRRMO nihimo og temporary nga mga lakang nga masuyupan, masaksyon ang tubig sa sapa. Cap
So usay progress igpong ka ni Bantoy ang usa sa mga fire brigade nga alas 3 na ganinang kadlaw niya mo resume sab karong taon-taon. Actually, salamat kayo. Good morning, attorney. Yes, good morning, Kap. Salamat. Wagi hunong na to, no, nga bisagasa na tanaabot aning problema sa kaninggikan pa sa pagdimoli santod karon nga gisira sa tubig. Bisag di na tanaabot nga nangayo tagtabang. Ang progress kinani gahapon nagtinawagay ni Mayor Raymond nga mayon tag di niya mahunungan niya og hangyo si Mr. Asnar nga mintras magdagan ang negosasyon ma-open lang unta ang pagyanan sa tubig niya tubag niya gahapon nga iyang tawagan si Mr. Asnar ang gibuhat atong remedy dire attorney is pagsaksyon ra gid sa tubig pero dili gid maoy sulbad igo ra gid og sakit ba kana igo lang nga itambalan ang kasakit pero ang sakit mismo wa gid natambalan. Band-aid solution. Oo, giban-aidan lang, no? Actually gibutangan natong mga tarpaulin dire ten kay aron dili gid wagtangan og mga tao labi na sa mga responders niya mao lagi na kutob ra gid sa pag ug sa sakit pag ibaniran ra gid ang samad. Kunya mao na nga akong tahangyo balik-balik sa atong makatabang sa ubo sa tanan mga angayan unta nga matabang gubat sa baha kukusan unta nila nga problema kay luoy na kay ang mga tao since hapit na ni usa ka tuig nga problema. Kap kana na ang di man na pwede ng sapa nga ilang alihan. Tiradan. Di na pwede. So unsa may gihimo sa atong city government ang ubo ani unsa may ilang kalaki nganong gisuldan man ni sa Asnar? Atong laing semana ni adto gi ko sa opisina ni Mayor Raymond tagbo ko sa tanan mga ahensya po dito nga ngayan makatabang unta. Actually na kuana na gid na naarian na gid ni bulldozer. Pero wala gid mi kapasulod gikan sa gate ni Mr. Asnar gumikan kay murag atahado ang ato apong mga abogado nga mo bungkag atong kuan o mo pugos og sulod gumikan kay naa man say matawag nga depensa si Mr. Asnar gumikan atong laging papilis nga wa na acknowledge ning kanal mao to nga sa akong naibaw-an nga okay ra si Mr. Asnar makig-negotiate pero murag ang akong nasabtan nga mag-hisgot og pila ka square meter ang maigo sa tubig iyang pabayran. Maayo unta og kuananan ni Mayor kay luoy na kay ang mga tao og naa magbayranan maayo unta maisgutan. Kay actually ang nagamit dili man ang katawhan ra naa man say nakakupot nga ang Ayala Vista Homes nagandagan masag mga negosyante diri nga nakagamit ani nga kanal. Kinahanglan nga ang gobyerno molihok ani Kapitan Dondon kay magamit man sa gobyerno ang police power of the state ani. Di man na pwede na nga kana na ang sapa from time immemorial ikaw dugay naman kadiha. Kanang sapa existing man ang naa. Grabe dugaya nag-attorney among public hearing nagpatawag kong pinakakaraan nga mga tao diri since ilang lolo 80 years na sila ila pang lolo na ananing dakong sapa diri dili man na hinimo og tao po na sapa klaro man na kayo nga kuana dako kayo kahawd ba sa nang Asnar kumaohon dapat na pagi diri nga na makita nga naagay agyanan sa tubig kay naay bridge ni napita sa una karaan nga bridge pasabot nga naagay tubig so pero at least usa may latest gyud nga sulti sa kuan mayor unsa man ni pag-solve niya ni kay kinahanglan man na magamitan og kuan iya ko nung tawagan si Mr. Asnar amot sa akong gitawagan og balik pagkapon more busy siguro wala siya katubag
mao lagi na nga mas maayo unta akong hangyoon balik-balik nga maaksyonan unta ni nila mapukusan na ba. Unya nagpatabang ko sa ato ang mga konsyal sa city diri sa north, apil na ang south. Hangyo na gyud ko nila nga kuan si Konsyal Joel Garganira gahapon nagpadaog vacuum. Tawagan ako si Cons Jerry Guardo. Naagi sila mga kuan pero murag kuan ra bitaw murag hana ra pirmi ba. Lumikan kay di gid sila kadot kang Mr. Asnar. Di man na mapuydi kay ang gamhanan ang syudad man ang estado gamhanan man unta. Mura man hinuon kalakiha kita pa nagpakiluoy hinuon ni Asnar ani. Mao na unta nga ma-sitol ni sa city kay luoy na ang mga tao diri since pag demolish giigo pa diri dingge giigo pa sa baha na apay sus luoy kay ni dapita kay salin sa sunog pag gining uban diri. Unya mag-uwan nya ilan na nagi alihan dito kay ilang gibulit ng sapa dito wa na ana na sa inyo diha sa mga kabalayan ang tubig mo kuan. Baga kay tubig attorney actually atong wapay usa ka buwan tungod sa kabaga ni collapse gid ang coral sa kuan Chinese cemetery. Carita Carita cemetery. Ni collapse gid tungod sa kabaga na sa tubig. O ang tubig karon ni pundo diri sa kuan katungalo sa cemeteryo murag atong tan-aw ng pila na ka alir sa patay mao ina kumurag ikatulo nga alir sa nasanapan sa Nitso. Looy kay na double dead na gitaw ni diri mga patay sa Carita Cemetery. Okay. So grabe nga hugaw kay ang gikan ni sa Kampot Tahaw bisag kuan amo na ni idea diri amo na butangan og pokot nga mapukot na mo ang mga kuan mo daghang yang basura dili na mo makontrol. Okay, ato i-follow up og dugang ni sa city government lagbila sa Obo kay di man na pwede nga waslay permit ana nga ilala ng himuon ang building diha nila nga makaalis sa sapa or baka ilan nang na may mga permits gikan sa Ubo ilang gikinahanglan ngano man po natagaan sila kung tinuod na permit sa barangay attorney simpor gid kayo wa gid koy gamay nga kuan nga dili ko makarelease sa barangay nato nga permit ug mo comply lang gyud sa panginahanglanon nato kay naaman sa tay basihan. Malipay gani ko nga naani diri na butang ang ilang property kay improvement man sa barangay. Pero ang ako lang sad dili ko malanganin mo-comply lang gid ta. Kaya naaman tay proseso sa kwan mga papilis. Oo. Sige Kap, amo lang i-follow up sa city aniron. Unsa ato mahimo anito sa city atong i-pressure sila kay mura man og nitalaw hinuon ang atong gobyerno ani kalakihas sa ka private person. Mao gyud. Salamat kay attorney. Okay Kap, sige Kap. Basta pagkakaroon, banid lang sa ni karon, inyo na sige pasuyupan sa pagkakaroon. Oo, mao gyud na ang ato ang vacuum alas 4 na hapit na hunong gabi ya karon taon magkuan na sad ni magsugod na sad ni nahutang ni gasolina gabi. Sus Ginoo ko. Unya naa na tay mga pangandam diri naa gyud tay 10 to 24 hours para sa ato ang disaster nga mo monitor permi. Oo. Sige Kap, no amo lang pagitag pamagisad sa among kuandre kung sa ito mahimo. Sige. Okay, ato ni. Yes Kap. Oh, thank you. Thank you Kap. Okay. Yes, kasama Aida. Yes, Attorney Rufil, no? So ato lang ding munta ning progress diri sa Kahipa Creek. Hinaot ning pagpalanog karon ini mao report Attorney Rufil, mahatagan sad no og lamdag ingon man mahatagan og pagtagad sa Cebu City Government. Attorney Rufil gumikan kay sa pamahayag ni Kapitan Dondon Bacolod nya nakita man sad nato diri ang effort sa barangay unya kaganina pagpadung nato diri Attorney Rufil atong nasugatan nga
plastada na ang katong mas dako pag yun nga vacuum, dako pag yun nga suction ato ni Rufil nga mo higot nining mao nga tubig karon pero moingon nato taas gyapon kayo ang tubig ato ni Rufil pero Okay, ato lang ang pasuyupan kasamang Aida, di man gud na may natural niya. Lagi say mo flow ginag iya unta sa iyang agianan. Oo, yes, ato ni Rufil. Yung mingon, nahisgutan mo ito ganihan ni Kapitan Bacolod nga hisgot of budget or allocation. So, maingon na ito nga, madigay dugayan pa, kumauhon kay lalakid naman, 2025 budget ato ni Rufil. Mao gyud. Pero kana kuno na og naigiali na mga asnar diha na pwede alihan oy. Gamitan nagpuwersa nila sa city government. Oo. Sura, tanawa, kaning host nga gamay-gamay, kaning bitad-bitad lang, meaning may fire brigade member sa Hipodromo, Joveñano del Pozo, ato ni Rufil, temporary lang ni mas, kanong taon mas dako pa ani nga host niya ang gamiton, aron mas dako nga pahat sa tubig, ang masud o mabugwak, una kay kusog man nga tubig ato ni Rufil, kinalan sa ni og dako nga exit, so mo kutay ni host kanong taon, paingon gyud sa main road sa MC Cuenco, katong main entrance gyud ato dito ipagawas, no, ang tubig, ato ni Rufil, kaya di man minadaan, kanal nga gamay lang, kung galing kusog na pag vacuum o pagsuyo, pag-suction sa tubig ato ni Rufil. So, mo ni, ang sitwasyon dili sa Kahipa Creek, sa Barangay Hipodromo, lining padayon nga pag-follow up usab sa DYHP, nga na sa Cebu City Government sa sitwasyon, dili maong dapitan. Ato lang follow upon ang Cebu City Government ani di ato undangan og follow up dai. Yes, attorney. Okay. Oo, so kani paril nga itong nakita karon sa atong screen, mo ni siya ang ganghaan sa mo ni ang paril uwang sa Careta Cemetery ato ni Rufil. Apan sa left side na ani kani nay gamay nga kural-kural ato ni Rufil, gikuralan gumikan kay nahagsa man tong pader ato ni Rufil sa giingon ni Cap Dondon ganina. Okay, so nanukad, diri sa Kahipa Creek sa Barangay Hipodromo, padang at taudog pa nga updates ato ni Rufil, kini si Radio Man Aida Campos, Tatak RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Salamat kasama Aida Tampo sa imong report. Ato ni susihon mahigala kay naon sa man ang kalakiha day. Di man ka basta-basta sapa nang naa. Nya imong siladan kahawod basta nang asnar mga higalag mauhon. Unya ngano man ang city government kini man makalihok. Ngano di man? Tingalat aning kalakihan no pero sige lang atong follow up ni mga sukit paminaw. Nya labi na sa hadlok sang asnar. Oh. Muna kong ingon, sao naman na, muna nakalisod og sulbad sa tumbaha dire. Kaya ka na mga dato na mga higala, sama na mga gaysano god na mga, ilang mga building sa nga nakaali sa pa, na okay na lang na. Pero kanang mga pobre nang naa, papahawaon dali na kayo. Hawa mo din na, sayon panghipuson. Pero kanang mga dagko nga mga negosyante nga naa nakaali sa sapa ng ilang mga foundation din sa mga buildings. Unsa nang kalakihan mo na nga dili masulbad ning atong problema sa baha og why political will ang leader ana dihan dapita. Okay, ato ning i-follow up lang mga sukit ng paminaw. Nya mahinaot ta mahigala kay si Raymond Garcia padong naman siyang muhawa sa god. So posible si Mayor-elect Nestor Archibald makatabang ani mga sukit ng paminaw. Nya iyang Vice Mayor si Vice Mayor-elect Tomas Osmeña. Murag mahadlok ni mga asnal ni Tomas. Ay nang ikuan unsay balaod ipatuman ang balaod kay para man sa tanan. Para man sa general welfare. Ang na mga tao diha magantos sa mga tao manghigala gumikan kay niya ay usa ka taong haod kaayo. Straight to the point.